Mao ni no nga matag kalag-kalag o adlaw sa mga santos o adlaw sa mga kalag. Kanunay ta nga muduaw sa mga menteryo kung diin didto gipanglubong ang atong mga kabanay nga nangamatay. Ato silang paampuan sa mga mananabtan. Ato silang pamisahan sa pari aron kuno malangit ang ilang kalag. Apan ang akong pangutana mao ni, pila pa man ka mga pag-ampo ang atong himuon aron malangit ang mga kalag sa mga nangamatay nato nga mga kabanay. Pila pa man ka mga pangadji sa mga mananabtan ang buhaton para malangit ang kalag sa atong mga relatives nga nangamatay. Pila pa man ka mga pamisa sa pari ang buhaton aron malangit ang atong mga kabanay nga nangamatay. Sukad pa sa una hangtod karon, kanunay natong paampuan ang kalag sa mga nangamatay. Kanus-a man di ay sila malangit mga kabumbo. Naabay kasiguruhan nga malangit ang ilang kalag sa mga nangamatay nga atong gipamisahan. Ang pagpamisa, ang pagpaampo, ang pagpangadji sa mga mananabtan sa kalag sa mga nangamatay, makaluwas ba sa kalag? Nagtuo ko, sultian ta mo, prangka pagka-istorya, doon nagyoy muisa ang kilay aning akong mga pangutana. Nagbasa manggod kog Biblia, maong usahay maka-question ko sa mga pagtulunan sa Romano Katoliko nga murag wala naman ni mahisubay sa gisulti ni Jesus Christ. Kung atong basahon ang Biblia sa Book of John chapter 14 verse 6, si Jesus bitubag, ako ang dalan og kamatuoran og kinabuhi, walay makaadto sa Amahan kun dili moagi kanako. Sa English pa pagkasulti, Jesus said to him, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Buot pasabot, walay makaadto sa langit kung dili moagi ni Jesus. Wala man nisulti si Jesus Christ nga, I am one of the way. Wala siya musulti nga, I am one of the way. Buot pasabot, wa nay lain nga opsyon. Ang gisulti ni Jesucristo, I am the way man. So why lain nga option? Kaya ang iyang gisulti, I am the way. Meaning, why lain nga pabaagi, why lain nga option para malangit. So meaning, siya rajud ang makapalangit sa mga kalag. Ug wa nay lain pa. Kaya ang iyang gisulti, I am the way. Wala siya musulti og I am one of the way. Kanang pagpamisa sa kalag, kanang pagpaampo sa mga mananabtan, di dyan na makaluwas sa kalag. Kay kung makaluwas pa na sa kalag, may pawa na lang nagpakamatay si Jesus Christ sa cross. Mao bitaw nagpakamatay si Jesus sa cross aron luwason ang atong mga kalag. Kay kung makaluwas pa na ang pagpaampo, kung makaluwas pa ng pagpangadji sa patay, kung makaluwas pa ng pagpamisa sa patay, may pawa na lang naganto si Jesus sa pagpakamatay ibabaw sa krus. Unta masabtan ninyong tanan nga dili tanan nga atong namatan, atong pakamatyan, kinahanglan atong masayran kung unsay tinuod. Kay matud pas Biblia, lapad ang dalan paingon sa impierno. Tiaw mo na. Matud pas Biblia, lapad ang dalan paingon sa impierno. O gamay ang dalan paingon sa langit, mga kabumbo. Mao na akong